Maayong adlaw kanatong tanan, mahigsuon at ita sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. O hinaot pa nga kita nagtubo diha sa kaalam, kay ang kaalam mo'y makahatag nato kagawasan. So importante gid kaayo nga pulong sa Dios may atong batbaton aron masabtan natong iyang kabubuton o kita makatuman sa iyang kabubuton. Ako kamong awhagon sa pag-abli sa atong Biblia, duha ka passage, 1 Corinthians chapter 1 o 2 Timothy chapter 4. 1 Corinthians chapter 1 verse 21 atong basahon, maigsoon. Nagaingon, kay sanglit ang kalibutan pinaagi sa kaalam niini, wala man mo ila sa Dios diha sa iyang kaalam. Gikahimutan sa Dios pinaagi sa kabuang sa atong ginawali ang pagluwas kanila nga nagatuo. 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 6 nagaingon, sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus nga mao ang magahukom sa mga buhi og sa mga patay, og pinaagi sa iyang pagpadayag og sa iyang ginharian, ako magatugon kanimo niini. Iwali ang pulong, may kahigayunan ka o wala. Magmadasigon ka niini. Himua ang pagpamalandong og ang pagpamadlong, ang pagsaway og ang pagpanambag diha sa tanang pagkamapaulibon og sa pagpanudlo. Kay nagasingabot ang panahon nga ang mga tao magadumili sa pagpaminaw sa matarong pagtulunan. Hinunua aron sa pagtagbaw sa ilang kaugalingong mga pangibog. Sila magapahalirong og mga magtutudlo nga hapuhap kanila sa ilang na nagkatol nga mga dalunggan. Verse 4, og ang ilang mga dalunggan ilang ilingiw gikan sa kamatuoran og ipaabong ngadto sa tumutumo o tinumutumo nga sugilanon. Apan sa imong bahin batuni kanunay ang pagkamalinawon sa hunahuna, antusa ang mga kasakit, buhata ang imong katungdanan, ingon nga ibanghelista. Tumana ang imong mga buluhaton, ingon nga ministro. Kay ako karon igaula na ingon nga halad ang panahon sa akong pagikan nahiabot na. Mao kini ang pulong sa Dios mga igsuon, ug adto na sa parte sa atong tema karong adlaw, mao ang wali sa panimbahon. Ang wali sa panimbahon. Wali sa panimbahon mao sentro sa pagsimba sa Dios. Magampo ta mga igsoon. Dalay ko na umahan, salamat ning takna nga ani-ano sab kami diha sa imong tiilan aron sa pagpatalinhog sa imong pulong. Tudloi kami Lord og tultuli kami sa kamatuoran, kay ang kamatuoran lamang may makahatag namo kagawasan og kami makasimba kanimo diha sa imong gipangpangitang manimbahay nga mao ang magasimba sa espiritu og kamatuoran. Salamat Lord nining mga pulong nga amo karong tun-an. Hinaot pa kini makapanalangin kanamo alang sa imong kaymayaan. Kini ang pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So nasayran nato mga igsoon sa mingagin natong pagtulunan. Nasabtan nato kung pila ka parte ang angay natong buhaton sa atong pagsimba. Ato kini nakita sa mingagin nating pagtulunan. Number 1, ang pagwali. Kinahanglan gyud na ang pagwali may sentro sa pagsimba, ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ikaduha, ang pagbasa sa kasulatan sa tibuok iglesia, kinahanglan dunay scripture reading. Kinahanglan gyud nga ang tanang katawhan na gyud familiar gyud sila sa pulong sa Dios. O kining pagbasa nato sa scripture ato ning mahuman from Genesis to Revelation ug balik-balik hangtod magbalik-balik nating basa ni kining tibuok iglesia, makabasa gyud sa tibuok Biblia. Unya naasab ang pag-awit og mga himno og mga salmo. Walay gisugo sa Biblia sa atong kapanahonan karon sa apostolic church, apostolic doctrines nato, ang mga paghugyaw, pagsayag tanggo, pagsayag bugi, wala gyud na maigsoon kundi pag-awit nga dunay huni gikan sa atong kasing-kasing paingon ngadto sa atong Dios nga atong ginasimba.
Unya naapod ang ikaupat ang pag-ampo. Importante gyud ang pag-ampo nga gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan kinahanglan dunay pag-ampo bisan kalig usaray mag-ampo apan tanang mga kaigsuonan tibuok iglesia nagyud kay usa diha sa kasing-kasing sa pagtando sa pag-amin diha sa Dios sa pulong o sa mga pag-ampo nga atong nasayran. Og naapod ang paghatag kining paghatag parte ni sa atong pagsimba dili ni mahimo nga atong pawad-on kay tungod mao kini ang makapawagtang sa atong pagkamaot, sa atong pagkadalo, sa atong pagkadautan sa kasing-kasing. Kay tungod mao kini ang example nga gihatag sa Ginoo nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak alang sa ato, alang sa atong kaluwasan, busa hatag tag gamay lamang parte sa atong mga panalangin atong nadawat. So busa tanan kung tanan mo awit, tanan mo hatag, tanan mo mubasa, tanan magpapinag wali, mao kini ang pagsimba. Apan niini karong higayuna, atong saysayon, ang sentro sa pagsimba, mao ang pagwali. Pagwali sa pulong, dili pagwali sa testimonyo sa pastor, dili pagwali sa kadako sa atong iglesia, sa pagkadaghan sa atong miyembro, dili ang mga katawanan nga mga pagwali, kundi pulong sa Dios. Pulong sa Dios may atong batbaton. Kay sumala pa sa giingon ni Kristo sa iyang pulong sa John 8:31, 32, kung tinuod kang alagad ni Kristo, magpabiling ka sa iyang pulong. Kay tungod sa iyang pulong, masabtan natong kamatuoran o ang kamatuoran may makahatag ka natong kagawasan. Tagaan nato nigbili, tagaan nato hospital, tagaan na nato kanang pagpaubos sa atong kagalingon sa pagsimba kaniya. Kung atong basahon ng Nehemiah chapter 8, kung unsa gibuhat sa mga tao sa daang tugon sa diha nga basahon na ang balaang kasulatan o bugwali si Ezra, atong basahon na igsoon. Nehemiah 8 versikulo 5 ngadto 6. O giukban ni Esdras ang basahon diha sa pagtan-aw sa tibuok katawhan kay siya naibabaw sa tibuok katawhan. Og sa naukab na kini niya ang tibuok katawhan nanindog og gidayeg ni Esdras si Jehova ang dakong Dios og ang tibuok katawhan mingtubag amen, amen. Binayaw ang ilang kamot og ilang giduko ang ilang mga ulo og nagasimba kang Jehova uban ang ilang naong ngadto sa yuta. Naagud ang pagrespetar, naagud ang pagsimba. Busa ang pulong sa Dios mao'y sentro gyud sa atong panimbahay. Pulong sa Dios kinahanglan iwali, basahon og iwali. Katungod sa pulong sa Dios dinhi ipadayag ang katakos sa Dios sa atong kinabuhi. Mingon si Kristo sa Lucas 10:16 may igsuon nagaingon ang atong Ginoo sa John chapter 5 verse 24. Mingon si Ginoong Kristo Lucas 10:16. Ang magapatalinhog kaninyo, magapatalinhog kanako, og ang magasalikway kaninyo, magasalikway kanako, og ang magasalikway kanako, magasalikway kaniya nga mao ang nagpadala kanako. Ang konteksto nini kadtong magwawali. Kung ang magwawali dili patalinhugan, ang mga katawhan wala magpatalinhog kang Kristo. Og ilang isalikway ang mga magwawali, ilaw sa isalikway ang Kristo. Og isalikway nila ang Diyos mismo nga nagsugo kang Kristo. So John chapter 5 verse 24, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga magapatalinhog sa akong pulong og magatuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhi nga dayon. Siya dili pagahukman, hinunua, nabalhin na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Mao na importante may igsoon kay tungod ang pulong sa Dios mao kini ang maghatag kinabuhi sa pagtigpamaynaw. Mao kini ang magpadayag sa Dios nga aron tanang mga tawo mosimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran. Kinahanglan gyud nato ni kay sumalat pa sa giingon ni Kristo sa John 8:31-32, unya si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya, kung pabiling kamo sa akong pulong, nan kamo tinuod gayud nga akong mga tinun-an. Og kamo mahibalo sa kamaturan, og ang kamaturan magahatag kaninyong kagawasan. Pagka nindot maigsuon nga kitang manimbahay sa tinuod sa espiritu kamaturan,
kita gyud mahigawa sa tanang mga kasaypanan diha sa pagpanudlo, kasaypanan diha sa pagsimba, kasaypanan diha sa pag-awit, kasaypanan diha sa paglukso-lukso, singgit-singgit, maigsuon. Kinahanglan nga kita gyud mahigawas ni ining pagtulunan sa tao, pagtulunan ginghanglan og syncretism sa mga filosofiya og nagkalanlaing pamaagi sa reliyon. Kinahanglan pinasikad lamang gayud diha sa pulong sa Dios. So busa karon atong obserbahan kining atong pagtulunan karon maigsuon sa lima ka parte maigsuon. Primero, ang pagwali maoy magdayag sa kasoberanya sa Dios. Ang pagkasoberano sa Ginoo, ang iyang pagkontrol sa tibuok kalibutan, tibuok panahon, tibuok panghitabo. Makita nato pinagi sa pagwali na agyod madayag yod ang kasoberanya sa Dios. Mo ni gisulti ni Pedro iyang gipadayag kini giwali kini ni Pedro didto sa Pentecostes chapter 2, Acts chapter 2 verse 23. Mayon siya, kining maong Jesus nga gipanugyan tuman sa gimbutan nga laraw og sa naibaluan ng daan sa Dios. Kini siya inyong gilansang sa krus o gipatay pinaagi sa mga kamot sa mga taong malinapason. Pinaagi miingon si Pedro nga kining panghitabo karon mao kini gimbutan nga laraw og sa naibaluan ng daan sa Dios. Kini ang Dios may nagkontrol bisan pa sa pagkamatayon ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Ang Dios mo'y nagkontrol, mo'y nagbuot, mo'y nagpahimutang sa tanan, siya mo'y nag-rule sa tanan, siya nagpahintulot sa tanang mahitabo. Acts 4:27-28 nag-ingon, kaysa pagkatinuod batok sa imong balang alagad nga si Jesus nga imong gidihugan dihay na nagtagbo ni ining maong syudad si Herodes og si Poncio Pilato uban sa mga hintil og sa katawhan sa Israel aron sa pagbuhat na sa tanang gikanahanglan mahitabo nga daan ng gilaraw sa imong kamot og sa imong pagbulutan. Muni kuwang maigsuon sa mga katawhan karon sa iglesia nga dili sila makatuo nga walay aksidente sa atong kinabuhi bisan pa sa ginagmay nga butang kinidaan ng gilaraw o kinahanglan matuman kini pinaagi diha sa atong pagpanginabuhi kay tungod wala gyud matudlo pinaagi sa pagwali ang pagkasoberanya sa Dios. Nagtuo ang tao nga ang kinabuhi sa tao siya mo'y magdamala nini, siya may maghatag nini o magdala nini ug asa siya paingon. Sayop na maigsuon kay tungod kulang sa pagwali sa pulong sa Dios, sa tinuod nga pagwali sa Dios. Tanan maigsuon, tanan gyud matuman pinaagi sa mga ginganlag decretive will. Daan na niyang gilaraw nga kabubuton nga mahitabo gyud. Kung ikaw magpadayon ka sa imong sala, paingon nga to sa impierno, ikaw mo'y nagbuhat, nagtuman sa maong decree nga kadtong Manila pason nga duway paghinulsol, way pagbalik sa Dios, paingon gyud sa impierno. Apan sa imong pagpaminaw sa wali niya masabtan nimo, usapod kabutang nga mahitabo sa imong kinabuhi ang decretive will sa Dios na kinsa katong musalig na gyud maluwas. So busa maigsoon kinahanglan yun ang wali diha mo isentro diha sa pagsimba aron ang tanang katawhan, tanang mga tao makaila sa Dios sa iyang pagkasoberano. Kay tungod kung way pagkaila sa Dios, naalang ang kahambog sa mga tao, mag-ingon dugay na siyang Kristohanon, dako siya, magwawali siya, usa siya ka deacon, usa siya ka mag-aamot sa iglesia, mao siya pinanser, apan wala siya kay baluwa siya kaila sa Dios, paingon lamang gyapon sa kalaglagan. Daghang mga Kristohanon nga naas kasalanan, naas tanang mga kahilayon kalibutan nga naman kay kuwang sa kaalam bahin sa Dios. Sumala sa Hosea 4:6 nagaingon. Hosea 4:6 sa daang tugon nagaingon, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kaybalo. Mao nay kulang. Tanang mga tao, daghang mga tao sa Dios nga nahisalaag. No, nangalaglag sila sa lain-laing mga sala, lain-laing kagubot, lain-laing kasakit, nga naman kuwa lang sa kahibalo. Nganong kulang man? Ang Dios ba nagkuwang og pagpahibalo kanato? Dili. Atong basahon og balik, nag-ingon, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Nga naman
Kay imong gisalikway ang kaybalo. Muna, isalikway ang kaybalo. Ang mga pastor magwawali, dili itudlo ang pulong sa Dios nga angay may bawaan sa iyang kaugalingon o may bawaan sa tanan. Gisalikway ang iyang iwali, ang iyang experience, ang iyang testimony, ang iyang pagkamaayo, ang iyang degree sa school, Bible school, mo iwali. Aron ang mga tao, yun, naagyod, pagod sila, kanang, sana, mag-idol sila sa mga pastor. Dili nila idol ang Ginoo. Nga naman, tungod, gisalikway ang kabalo. O ikaduha, kung sa'yo giingon, igasalikway ka usab sa Dios. Aron ikaw, dili mahimong saserdote kanako. Ikaduha, sanglit imong hingkalimtan ang kasuguan sa imong Dios. Ako sa may kalimot sa imong mga anak. Daghan mga nasa laag mga anak sa Dios, nagkalalain mga tinuuhan, nga dili angay baka buhaton sa iglesia, sulod sa iglesia, angay mga hilo man tanan pero naang kasaba, nga naman, kulang sa kaybalo. Wala magtudlog kaybalo. Wala itudlo ang puno sa Dios. Ang gitudlog unsay hunahuna sa tao, unya iyang apply nini sa pulong sa Dios nga mao kini gingon sa Dios apan dili na mao kay tungod naa sa hunahuna sa magwawali ang iyang gi-apply sa pulong aron ang tao mutuo. Mao nang daghan kaayo mo wali og kining mga pagwali nga makakwarta, no? Ang mga tao mo tuo lang gyapon, sige wali ka mo hatag ka aron ibalik nimo og siksik liglig maapo pa maigsuon. Kinahanglan gyud ang pagwali sa tinuod sa pulong sa Dios aron madayag ang pagkasoberanyo sa Dios. Pagtanyag og laing Dios, pagtanyag og laing pinulungan o mga tinun-an dili ni pagsimba sa Dios. Kaya ang gipangita sa Dios nga manimbahay sumala sa John 4:23-24 nagasimba sa espiritu og kamatuoran sa iyang pulong. So mao kada ang primero nga kinahanglan sentro ang pagwali kay kini mao'y magdayag sa kasoberanya sa Dios. Ikaduha, pagwali mao'y magbutyag sa pagkadautan sa tao. Pagbutyag na daghang karon magwalo mula pakalipay, comedian, pakatawa, pahilak, apan wala gyud ibutyag og unsa nang naa sa sulod sa tao. Kaya ang kinadak-ang problema sa tao, maigsoon dili ang kapobre, dili ang sakit, mga balatian, ang dakong problema mao ang sala kay mao ni magdala sa imperno sa tao. Mao na kinahanglan sa pagwali, kinahanglan natong pagwali kay mao ni magbutyag sa pagkadautan sa tao. At makita nato kung iwali nato ang Biblia, ato yung pahibaw-o ng mga tao nga kining atong pagtigom dili lipay-lipay aron muwa ang atong kasubo. Kinahanglan masabtan nimong kamatuoran. Kaya kamatuoran lawi may makahatag kagawasan sa mga tao nga sila dili maimpierno kundi may gawas sila diya sa silot, sa gahom o sa curse of the law. Kinahanglan gyud ang mga tao makasabot nga sila makasasala. Sumala sa giingon sa Roma 5:12. Nagingon, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Tanawa, ang sala kuno misulod sa tibuok sa kalibutan, busa tanang tawo mamatay gyud. Way taong di mamatay ngano tungod tanan dunay sala ang original sin. Og tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao. Sanglit ulian ang tanang mga tao nakasala man. Now, doon natay sala, sumala sa versikulo 12 sa primero, busa ang ingon nga ang sala misulod sa kalibutan, tanang tao nakasala. So doon natay original sin. So ang original sin mao nay maglihok sa tao nga makasala. Kadpadayon nakasala. Unfinished continuing. Sigig padayon ang tao sa pagkasala. Mao nang tanang mga tao, mga laglag ngadto sa kamatayon. O pinaagi sa pagwali, mabutyag ang pagkamakasalanon sa tao. Tanan nakabsan sa himaya sa Dios, Roma 3:23. Sanglit nakasalaman ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Og ang suhol sa sala unsay gisulti? Roma 6:23, kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon.
apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mao kinahanglan gyud iwali ang pulong sa Dios aron mabutyag ang pagkadaotan sa tao o mudapig sila, musalig sila kang Kristo nga may maghatag og kinabuhing dayon. So sa maigsuon, giwali ni Pedro kining pagkadaotan sa mga tao dito sa Pentecostes. Acts chapter 2 verse 33, tanawang pagwali ni Pedro. Kining maong Hesus nga gipanugyan tuman sa gimbutan nga laraw og sa naibaluan ng daan sa Dios kini siya inyong gilansang. Tanawa, kada segundo nga kita makasala atong gilansang si Kristo. Kay tungod wa tay pagsalig kaniya sama sa gibuhat ining mga taong manilapason. Gilansang sa krus, gipatay pinaagi sa kamot sa mga taong manilapason. So kinahanglan yun ang pagwali aron nga ang iglesia mahimong balaan kay tungod dili kini balaan automatically once and for all nga ikaw nahimong Kristiyano. Tinuod na balaan ang imong ngalan, pero ang pagpanginabuhi maigsuon nagaingon ng Hebrews chapter 12 verse 14, for without holiness no man shall see the Lord. Kung wahay pagkabalaan ang usa ka Kristiyanon, ambot pasabot wa pag yun siya'y kinabuhing dayon. Dili yun niya makita ang ginarian sa Dios o ang Dios. Kay tungod ang mga dili balaan, dili yun makasulod sa ginarian sa Dios. So kinahanglan yun ang pagwali. Aron ang mga katawhan makasabot nga sila makasasala o sila makupot kang Kristo alang sa kaluwasan o kapasayloan sa ilang mga sala. So kini gipadayag pinaagi sa pagwali sa pulo sa Dios na ang tanang tao malinapason bisan pa ang mga religious people sila kahibalo sila sa mga bersikulo kahibalo sa balaang kasulatan apan sila masinupakon manilapason sa kabubuton sa Dios kay wala itudlog maayo wala gyud ibutang ang kamatuoran nga maoy tuuhan ug moy saligan sa mga tao aron ang tao maluwas kayo maigsuon. Tanang tao malapason. Busa tanang tao kabus gyud nakabsan sa himaya sa Dios. Pagwali maoy magdumili sa pagkadautan sa tao. Kung doon tinuod nga pagwali, dili pa katawa-katawa, dili kaingong entertainment diha sa pulpito kinahanglan masabtan nila nga turok sa ilang kasing-kasing nga sila makasasala nga angay gud silang maghinulsor aron sila pasayloon sa Ginoo o mag-usab sila sa ilang kinabuhi. Magkinabuhi sila nga mga anak sa Dios, dili mga anak sa kalibutan. Apan kasagaran karon sa pulpito, sa iglesia, nagyud ang filosofiya sa tao. Okay ra ko, okay ka lang. Sige, basta mo awit ta, mo hilak ta, atong damo sa atong kasing-kasing ang atong pag-awit nga naa sa Ginoo. Usaon nato pagdahom sa kasing-kasing, emotion lang ang atong gibuhat. Dili kay ingon ikaw nasubo sa imong kasing-kasing katungod ikaw makasasala o giuhaw ka des pagkamatarong gigutom ka sa pagkamatarong. Daw sama sa usa ka usa nga nagiuhaw, nagdagan paingon didto sa tubig aron siya makainom. Dili ni mabuhat sa tao kung way igong pagwali. Walay conviction sa Holy Spirit ang wali. Kay tungod ang giwali o kung sala may mahibaw-an may sunod sa ulo sa magwawali aron palipayon ang mga tao aron na utu-utuin dili na mao. Unsa mas pagkaluwa sa tao kung walay pagwali sa pagkadaotnan sa tao sa sala. Unsaon man sa pagkinabuhi sa mga magtotoo kung walay paghinulsol sa sala kinahanglan dunay pagwali. Tubo sa ang wali sa atong panimbawon sentro kani kay tungod primero mao kini magdayag sa pagkasoberanya sa Dios, ikaduha mao ni mobutyag sa pagkadaotan sa tao o ikatulo maigsuon mao ni magdayag sa himaya ni Kristo. Mao ni magdayag sa himaya ni Kristo. Kini gipakita ni Pedro sa lalaing paagi didto sa Pentecostes. Nagipailang nga si Jesucristo talagsaong Dios tao. Biblia gud kinahanglan bawat pastor kinahanglan kada pastor magtuon jud ngano maggiunsa man ni nga siya Dios unya sa tao unsa may aplikasyon sa mga tigpaminaw.
Kinahanglan gyud masabtan gyud na naa gyud ang Christ-centered sa pagwalis. Wali ang sentro sa pagsimba, dili ang hatag, dili ang ampo, dili ang awit, dili ang lukso-lukso og nausahay kami niadto sa Pentecostal kami since 1987 to 2000. Lukso-lukso dako mi kaayo stage, tagkag mig mananayaw, naas mga 30-40 nga mananayaw, mga babae nakaputi unya, kompleto combo ang ako mga anak mo'y nag-lead sa drum, sa bass, manlukso ng mga kalipay. Apan kalibutanon ang hunahuna, kalibutanon ang lihok, kalibutanon ang magpadulti, kalibutanon kinabuhi. Musulti lang praise the Lord, pero wa ay kasabuto mo say praise the Lord. Kinanglang gyud masabtan nato ang pagkasoberano sa Dios, ang pagkadautan sa tao, ug labi na makita nato pagkahimaya ni Kristo. Siya tao nag-ingon sa Acts chapter 2 verse 22, miingon si Pedro, mga tao sa Israel, patalinhugin ninyo kining mga pulunga. Si Jesus nga taga Nazaret nun, but pasabot tao siya taga Nazaret nun, wala miingon taga langit. Apan siya Dios nga nagpakatao nga taga Nazaret nun. Tao nga gipanghimatud-an kaninyo sa Dios pinaagi sa hanang mga buhat o mga kaybulungan o mga ilhanan nga gihimo sa Dios pinaagi kaniya sa taliwala ninyo sumala sa inyo ng nasayran. Gipanghimatud-an kuno sa Dios na kining tawhana usa ni ka Dios nga makahimo og libuhat sa Dios. Versikulo 17, balik og nahitabo sa kaulihang mga adlaw, nagaingon ang Dios nga pagabuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan og magahimog mga propesiya ang inyong mga anak nga lalaki o babae og ang inyong mga batanon makakitag mga panahon og ang inyong mga tigulang magadamgog mga damgo. Mao kini ang buhat sa atong Ginoo Hesus Kristo. Ana gyud makita gyud talagsaon ra nga ang Dios 100% God, 100% man, mao kini si Jesus Christ. Dios nga nagpakita sa lawas sa unod. 1 Timothy chapter 3 verse 16, og dili malalis nga dako gayod ang tinago sa atong tinuohan. Ang Dios nadayag diha sa lawas. Tanawa? Ang Dios nadayag diha sa lawas. Nahimatudan nga matarong diha sa espiritu, nakita sa mga manulunda, giwali sa taliwala sa kanasuran, gituuhan dinhi sa kalibutan, gibayaw ngadto sa himaya. Importante gyud masabtan ni sa mga katawhan nga si Jesus Dios nagpakatao nga naman. Aron masabtan nila nga ang Dios dili mo mandar lang kundi mismo si Kristo nagpakatao aron masinati niya ang kahuyang, ang kasakit sa tao aron siya makahimog yung maayo kanato kay nakasabot siya sa atong kahuyang, kasabot siya sa atong sala, kasi balo siya sa atong kinahanglanon busa makabati gyud si Kristo de kaluoy sa atong mga katambusa siya nahimong pagtao. Nga si Jesus nabanhaw o gibayaw ngadto sa Dios. Mao ni hinungdan nga diha nga si Kristo gibanhaw o gibayaw, mao ni timaan nga kadtong mosalig kang Kristo pagabanhawon usa. Pagabanhawon o pagabayawon kauban niya bisan pag napatay ning kalibutan sumala sa Ephesians 1:3 na nagalingkod tag kauban ni Kristo sa kalangitan. Iya tang gibayaw. Apan ang atong kaluwasan nga tuag sa langit, mao'y siya may nagbantay ni apan atong natagamtab din sa yuta. Mo naghingan lang sa theology sa church na now and not yet. Now na natong kaluwasan pero not yet nandun pa at tinuod mo mga tupata sa langit. Maigsoon, kinahanglan mapayaw si Kristo sa atong kinabuhi aron ang atong pagpangalagad, ang atong pagsimba naagyo ng kalipay kay tungod giubanan ta, nagauban si Kristo kanato. Jesus mao ang Kristo, the promised Messiah. Mao'y manluwas. Ikaupat maigsuon. So nakikita nato sentro gyud ang pagwali sa pulong sa Dios. Dili ang sayaw, dili ang pag-awit, dili ang pag-ampo, dili usab ang scripture reading, apan pagwali.
Nga naman, ikaupat, atong masayran, nga sa pagwali maoy magkumbiktar sa sala sa tao, batok sa Dios. If there is no preaching of the word, there is no conviction. Wala pong conviction aron ang tao maginulsol, maluwas, pasaylo, dunay joy, dunay blessings. Sumala ni Pedro sa Pentecostes pa sa Acts chapter 2 verse 37, og sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing, og kang Pedro og sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nagaingon, mga igsoon, unsa may among pagabuhaton aron kami mamaluwas. Now dili sa pagbuhat ang kaluwasan nato. Context bigsoon. Nakadungog na sila sa wali ni Pedro, no? O niya sa ilang pagkadungog gitagaan na sila pagtuo nga kadtong kamatay ni Kristo maunay eksakto, perpekto ug human nga kaluwasang gibuhat ni Kristo. So unsa man pa may imong buhaton sa kamatuorang kaluwasang nabuhatan ni Kristo? Busa mao na nagyud ang pagsalig. Ug ang pagsalig didto lang gihapon maggikan sa pagwali, sa pagpaminaw sa wali. Kaya ang tinuod nga saving faith, ang pagsalig nga makaluwas kanimo dili sa imong naandan na pagsalig, kundi pagsalig gikan sa pagpaminaw sa pulong ni Kristo, hatag kini sa regeneration. Dako pa ng pagtudluan ari sa ta nga kining pagtuo nato nga maoy makapaluwas ka nato, iya lang gyapon sa Dios. Busa kita makapangutana unsa may akong pagabuhaton nga nanabuhat na ni Kristo tanan ang kaluwasan nako. So, unsa may buhaton mo? Sumali ka. So, ang pulong sa Dios, ang wali sa Dios, may igsoon, mauni gahom sa Dios sa mga taong makasasala, bisag unsa ka makasasala, bisag pag unsa ka itom ang ilang sala, bisag pag unsa ka puha ang ilang sala, gahom sa Dios mao ang wali sa pulong sa Dios, maoy makaluwas nimo. Kay gikan diha sa wali, kunsad ang pagtuo o kanang pagtuo mo nimo dawat kang Kristo. Romans 1:16, kay wala ko'y gakaulaw maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Sa Hudyo man, una, o sa tanan unya sa Grisyanon, bisan kisang klaseng tao, way gipili. Pero wa mag-ingon nga tanang tao, kundi bisag unsa ka klaseng tao, Hapon, Bisaya, Inchik, Amerikano, Negro, bisag unsa ka, basta kay naa kay pagtuo, maluwas ka. Disagi ka ng pagtuo sa pagpaminaw sa wali. So, di na nato ibuwag na. So kinahanglan gyud nga importante nga sentro gyud sa atong pagsimba ang pagwali kay mao kini mo kumbiktar sa sala sa tao, unya mo kumbiktar nga mosalig kang Kristo. So ang pagwali nga way kumbiktar sa sala, puros kalipay lamang, pasalig nga ikaw maayo ka na bisag pagtuoy mong asawa sa higigsimba, bisag nangawat ka pan ang imong mapaminawan aligre nga ikaw mahal ka sa Ginoo, bisag pagkinsa kang tao, way kumbiktar sa kasing-kasing kana dili gyud na pagsimba. Dili na mao ang gipangitang pagsimba sa Dios. Dili ni buhat sa pagsimba. Kawas sa pagwali sa pulong sa Dios. Busa kung kawas sa pagwali sa tinuod sa pulong sa Dios, sa gahom sa Dios, dili ni pagsimba. Kini sama lang gyapon sa altar calling may igsoon. Duol mo unya mag-repeat ka, sunod ka sa sinner's prayer, hay man na sa Biblia. Hay man na sa Biblia. Maingon ka nga, John 1:12. John chapter 1 verse 12. Nga nagaingon dito, sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa yangalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Na atong sabton kada litra nena. Ngano nagsugod man og apan? Apan kay tungod dunay gisulti si Kristo nauna. Oh, mo ni maghatag nato og pangunahon na apan atong basahon niya.
apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan. Now, kisa tong midawat kaniya, katong mituo sa iyang ngalan. Katong mituo sa iyang ngalan, gitagaan og kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Karon, balikan nato ang apan aron masabtan nato maigsoon. Ang context lisod tag magwali nga ato lang kuhaon og doktrina ang bersikulo 12 aron atong isugod sa mga tawo mo kini paagi kailan dawaton nimo si Kristo, abli mo kasing-kasing og mutuo ka. Maigsoon atong basahon sa bersikulo 10. Kung sa migsulti ni Kristo, diya sa pag-abot niya sa pagkasugod na niya og kining pagministeryo, tanang tao dito sa Nazaret nakailan niya nga siya anak ni Jose o anak ni Maria, di ba? Tao siya, karpentero siya. Mayingon dito sa 10, og siya din ni nasa kalibutan. Og ang kalibutan nahimo pinaagi kaniya, siya mooy nagbubuhat, no? John 1:1. Ngani ang kalibutan wala makaila kaniya. Ano wala makaila kaniya. Versikulo 11. Siya nahiabot diha sa iyang kaugalingon. Kisang kaugalingon niya? Iyang nasod. Ngani, ang iyang mga tao, wala mo dawat kaniya. Tanawa. Kada ba, pagsalig na, dili. Wala mo dawat sa ilang panimalay. Wala mo dawat sa kang Kristo nga siya mao ang kang Hesus nga mao ang Dios nga Mesiyas. Wala mi dawat. Altar call ba na? Dili. Mga igsoon. Dili. Wala mo dawat sa ilang panimalay, wala mo dawat sa iyang pagkatao, wala mo dawat sa iyang Diyos. Apan, 12, tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang anak. Nganong gidawat siya? Ito magmituo. Dito sa versikulo 1, wala mo tuo, busa wala sa dawat. Now, tanaw nato, kining midawat may igsuon, og altar call ba ni? Sa panahon ni Jesucristo, kinsa may midawat kang Jesucristo pananglitan nga tao nga misulod sa iyang balay kay tungod mituo siya onya si Kristo ag ubang mga kaubang mga tao dito sila nangaon. Kinsa man atong primerong ilho nato si Mateo mo ni mga example pananglitan nga katong midawat kaniya. Tanawon sa Mateo, isa siyang tax collector, maniningil buwis, di ba? Unya milabay si Kristo, miabot si Kristo, o paingon si Kristo, uban ka kanako himuon ta kang fishers of men. Unsa may gibuhat ni Timoteo? Tindog siya, di ba? Unya sa pagkatindog niya, asa man sila paingon? Sa balay ni Mateo, gidawat ni Mateo si Jesus sa iyang balay. Nga naman, kay mituo siya. Sa Mateo 9:10 nag-ingon, og sa naglingkod si Jesus tambong sa kananan sa balay ni ini, tanawa, nangabot ang daghang mga maniningil sa buwis og mga makasala og naglingkod sila uban kang Jesus og sa iyang mga tinunan. Hay man tong midawat, di ba? Midawat sa balay sa panimalay ni Mateo. Og si Mateo naghimo og kumbira og nangimbita kay tungod tuwa si Kristo. Ikaduha, ato lang taga-agupang pa si Zaccheo. Si Zaccheo nagpangita kay Jesucristo, di ba? Unya saka siya dito sa dakong punuan kay gamay ra sa tao, di siya kakita, di siya makaagi sa bilahan, di po ka siya makakita sa mga abaga. So busay dito sa punuan sa kahoy, daghang zoom dito. Apan sige yung paningkaw to tan-aw mulabay si Jesus pero wala siya kita kang Jesus. Kisa man nakita kang Zaccheo, si Jesus. Si Jesus mismo nakita, ngadto siya iyang ang sanga. walay aksidente na no? So maingon ang Lucas 19:5 og sa paghiabot ni Jesus niadtong dapita, siya mihangad og maingon kaniya, Zaccheo, dumali ka. Pagkanaog nga naman. Kay kinahanglan adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Unsa may gibot ni Zaccheo? Wa sa musugot? Musulod kuno si Jesucristo sa iyang balay karong adlaw. Unsa may gibot ni Zaccheo? May balibal ba siya? Wala. Kaya basahon nato ang bersikulo 7,
Lucas 19:7 hangtod 8 miingon dito. Og sa ilang pagkakita niini, silang tanan na nagbagutbot nga nag-ingon, misunod siya sa pag-abot diha sa balay sa usa ka tawo makasasala. Tanawa. Og si Zakeo mitindog ug miingon sa Ginoo, tanawa Ginoo, ang katunga sa akong kabtangan ihatag ko sa mga kabus, og kun ugaling diha may kanilay ugali diha man kanilay akong gikalimbungan og bisan unsa igisauli ko kini. So unsay gisulti ni Kristo, karong adlaw miabot ang kaluwasan dining balaya. Katungod mao kini si Zakeo. Napay laing example. Si Peter, si Pedro, sa diha nga siya uban-uban ni Kristo, apan dunay nagsumbong kaniya nga dunay usa ka babae nga nasakit, naghigda, di nakabarog. Balay di ito ni Pedro. Mateo 8:14 nag-ingon, og sa pagsulod ni Jesus sa balay ni Pedro, nakita niyang babaeng ugangan ni Pedro nga naghigda. Kaliptan. Nganong misulod mo sa balay kay tungod mga magtotoo. So dili ni altar call. Nga ikaw mag-abli sa imong kasing-kasing, kisa mo maka-abli kasing-kasing. Gawas ko ang Dios may mag-abli kasing-kasing. Nabasa nato ang Acts 16:14 nga si Lydia dugay nang sigig simba sa tinuod nga Dios sigig pagampo apan wala pa makasulod si Kristo pa say pagtuo. Sa diha nga sa nagpaminaw sa suwal ni Pablo, giablihan sa Dios ang iyang kasing-kasing. So busa si Jesus iyang gisaligan. Pastor, nagaingon ang Revelation 3:20 nga si Jesus nagtindog sa pultahan ug nagatuktok kaysa toy mag-abli siya mosunod o kipagsalo. Tanawa, konteksto again. Revelation 3:20 unsay konteksto na iglesia. Kang kinsang kunsang pultahan to, pultahan sa iglesia. Kay tungod kini mga tao, mga magtutuo dinhi, ilan ang gikalimtan, ilang gisalikway ang pulong, ilang gikalimtan ang kasuguan kay tungod sila naggalipay sa ilang mga gasa sa ilang pagkadato. Backslider na ni mga iglesia dinhi, busa si Kristo nagatok-tok sa matag iglesia. Kung dunay mo abli bisag gamay kining member lang ang mo abli gyud naagyod nila magkauban si Kristo apan wa may miabli. So busa nahanaw ni tanang iglesia ha. So dili kini ang altar call. So kinahanglan gyud ang pagwali kay tungod sa pagwali makumbiktar ang tao sa sala batok sa Dios og katapusan sa pagwali madasig ang mga makasasalang musalig kang Kristo. Mao kanay importante. Musalig kang Kristo. Sumala sa gibuhat ni Pedro sa iyang buwali sa Pentecostes, versikulo 38. Mga buhat 2:38. Og si Pedro mitubag kanila, paghinulsol kamo, og pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala, og madawat ninyo ang gasa nga espiritu. Unsa may sequence de megsuon, unsa may buhaton sa tao aron sila maluwas, maghinulsol og magpabautismo. Now, kasagaran unahon daghan mag-unahon ang bautismo sa paghinulsol. Dili paghinulsol o magpabautismo, dili kay magpabautismo sa paghinulsol. Igsoon, ang tao nga naghinulsol, di siya makahinulsol kung wasay pagtuo kang Kristo, right? Ang pagtuo ug paghinulsol di ni magbuwag. Repentance and faith interchangeable ni di ni maghimo magbuwag. Kay kung mutsalig ka, paghinulsol ka. O maghinulsol ka, doon nagiging pagsalig. So tungod kay naghinulsol ka, kay misalig ka, karon magpabautismo ka. So ang bautismo dili kaluwasan. Ang bautismo timaan sa usa ka naluwas. Mao kana kinahanglan perfect ang imong salvation by faith in Christ and your obedience by baptism. Kay kung way bautismo, misalig ka, wa may problema nga ang imong kaluwasan mawala. Apan kung kita naapan ining kinabuhi, kinahanglan makita gyud sa tanang katawhan, tanang witness mga tao nga ikaw naluwas, mag-under ka sa water baptism kay maunay
kato ay pagtulon ni Kristo sa Matthew 28 verse 18 to 19 at 20 nga pagkahuman sa bautismo tigumon sila sa usa ka lokal na iglesia aron sila tun-an sa tanang panudlo ni Kristo hangtod sa katapusan sa panahon. Mao na kinahanglan na ay iglesia. Himuong alagad magpabautismo o musagop sa usa ka iglesia. Di mahimo nga mabuwag-buwag na. So, busa ang tinuod nga pagwali, mao'y magdapit sa mga tao sa paghinulsol alang sa kaluwasan. O ngadto sa mga luwas, sa pagpahayag nga si Kristo mao ang ilang manluluwas, ana gyud ang magpabautismo, mag-under gyud sa will of Christ. So, bisang unsang pagwali may igsuon, nga bautismo mao'y kaluwasan, pagpamiyembro may kaluwasan sa simbahan, o uban pa niini, kini dili ni buhat sa tinuod pagsimba. Kini binuhat ni og tao. So busa may igsuon, hinaut pa nga nasayran nato ug usa ka importante ang wali diya sa panimbahon. Unsa to? Primero, mao kini magdayag sa pagkasoberano sa Dios, mao kini magbutyag sa pagkadaotan sa tao, mao kini ang magdayag sa himaya ni Jesucristo, mao kini ang magkumbiktar sa sala sa tao batok sa Dios, o ikalima mao kini mudkasig sa makasasala nga musalig kang Kristo. So busa may igsuon, pangutana lang nako. Giunsa man nato karon sa mga iglesia karon ang pagsimba sa Dios? Subay ba sa kabubuton sa Dios? Pinaagi ba sa iyang disenyo diha sa iyang pulong? Is it regulated by His divine word? Kasagaran karon sa mga iglesia, kung unsay makalipay sa mga tao, mo'y ilang ihatag aron mubalik o magpadaghan. Bisan og gisalikway ang kaalam sa Dios, ila sang kalimtan ang kasuguan nga mao'y angay tumanon sa mga magwawali o sa tinuod nga manimbahay sa Dios. Alang lang nga dako ang tigom apan ang mga nasa sulod walay salabutan. Kisa may atong tagaag kahimuot sa atong pagpanimba, sa atong pagpangalagad. Ang tao aron mobalik pag-usab sa panimba, aron muhatag ug daghan prosperity gospel mo ba na? Dili ba angay ang kamatuoran maoy magdasig nila nga mubalik sa sunod Domingo, musimba sila kay tungod sila gigutom ug uhawon diha sa wali alang sa ilang kaluwasan? Kumusta ang imong pagwali? Pagwali sa atong simbahan. Pulong ba sa Dios ang ginawali? Nagdayag ba kung kinsa ang Dios, kinsa si Kristo? Milambo ba sila? Milig-on ba sila sa ilang pagtuo? Kaya ang pagtuo magagikan man sa pagwali sa pulong ni Kristo? O ang giwali sa mga taong ilang pagkamaayo, ang ilang pagka theologian, no? Pagkahuman og Bible school nga talagang tag-aso mga degree. Maayo man nulti, maayo mo magkadi-kadi nagpulong aron ikaw masalig og muhatag kag kwarta. Di man ni giingon sa 1 Corinthians 1:21. Kay sanglit ang kalibutan pinaagi sa kaalam niini, pinaagi sa ang kalibutan kuno pinaagi sa kaalam sa kalibutan. Wala man muila sa Dios diha sa iyang kaalam. Wala gyud muila. Apan gikahimutan sa Dios pinaagi sa kabuan sa atong ginawali ang pagluwas kanila nga nagatuo. Pagwali sa kamatuoran daw sama sa uban kabuang. Apan pinaagi sa kabuang sa pagwali maoy gamiton sa Dios aron maluwas ang makasala ug mamalig-on mahimong balaan sa pagpanginabuhi ang mga balaan ng giluwas ni Kristo. Hinaot pa may igsuon nga higit ka magsubay sa pulong sa Dios, pagwali. Kinahanglan makita nato unsa may giwali sa atong iglesia, unsa may giwali, kinsa may nahimaya. Nagdasig bata sa atong kahimtang
nga kita maginulsol o maglakaw tang balaan matarong diha o magpabilin tag kalibutanon pangunahuna kalibutanon ang mga manulti kalibutanon ang mga buhat kung walay tinuod na pagwali sa pulong sa Dios dili ni pagsimba migsoon kung dili pagsimba ni uyon sa kabubuton lamang sa tao pagampo ta migsoon dalay ko na makamahan salamat sa imong pulong karong adlaw hinaot pa nga kami magapabilin gyud nga matinumanon og mauhaw o gutmon sa imong kamatuoran sa pulong. Naot pa ang balang espiritu nga nagpuyo sa among kalag, sa among kasing-kasing. Mo'y magkumbiktar namo nga among pangitaon. Ang mga pulong nga mo'y makapalig-on, mo'y makapalimpyo sa among mga sala. Kay tungod ang imong pulong daw sama sa espada nga duhay silab, sulab. Samdan mi aron kami ayuhon nining sulaba. Hinaot pa nga magpabiling kami diha na matinud-anon sa pagwali sa imong pulong. In Jesus' name.